Gab, Gab, ah, masuko jud ko karon, Gab. Ako. Kuya. Sige na ba? Isa. Lagi. Ah. Pag dili nimo na matarong niya, dili nimo na mahuman karon kay hatag na ko sa imo kay bubot. Kaa nagbubot lagi? Ah. Ah, wala ni di ni mahuman nun, walay burger. Di ka burger sa akin. Bakit? Oh, kinsa may bala na tong duha? Kinsa may di makakaon og burger og bubot ray kaon nun? Ah! Sige, human na lagi. Tara ba? So, eh. Choco. Dan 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 dan. Oh, ikaw pa gana masuko. Naku mag. Ha? Ano ba? Di ba ngay ah, wala jud daan ni ron, wala jud tay ba jud ka di ka na kapalitan eh. Oh, di ba na aram din na day na aram din na work. So, okay ra ka diha, Choy. Report ba ka na unsay mong mga na-feel? Ba may naman na-feel? Nalingaw ka? Ngano man? Naku, nalingaw kay nasuko ko. Nga, nasuko man ka. Ngano nasuko ka, sir? Kaya nasuko ko. Di ko palitan nimo. Bubot lang ko ah. Palitan man ka, sir, kung imo na manon, tarungon nimo ko. Oh, di na ko musgot. Ang binang mic na lang na. Lahi na pod, sunod na pod, beard, ang beard. Go, man. Naku ganahan. Di ka ganahan sa. Naku ganahan mo ingon kay nasuko na ko. Bakit na ko ah kay bubot. Di lagi ka palitag bobot kung kuan, tarungon nimo color. Okay, no, na, sini ko. Ay, walay wild eye, choy, ah, suko kuron, ah. Ngina, mabali nimo mga crayons. Yung color kay deserve. Sige, magipangita na color. Kita nawan mo color. Pag nindot kayo, palitan jud ka na kung nindot, unsa may gusto mo dulaan. Bubot lang ko Dulaan na eh. baril-baril na kanang murag na ibalabala ka na. Kaya ikaw po yun. Ha? Or, ay, bubot imo. Bubot ra. Bubot ra imo? O sige, palit kog daghan. Di man kabag imong gusto gabi. Di na ko musugot. Ha? Ay murag buang. Kinsa murag buang? Ako. Mayos ka, pre. Pre. Tarong nga lagi ana ba ko nga pagtarungon nimo color palitan ta kag kanang tarong pod na pakaon kay tarong man imong color rog walay tarong ang color ay bubot ra na o may tarong ana na pra fair ba fair. Gusto na ko Jollibee. Oh, sige, Dali na let's ko go. mo. Let's go. Aray. Go, Jollibee. Jollibee lagi pag matarong ang color, sabot tadaan. Jollibee lagi ta. Come. Color na kay. Jollibee imong gusto. Pero bato-bato ra ta. Ah, wala na natarong. Bungot man na. Imong gi color og brown. Bahala na. Ha? Baba na. Ah, sige, kuan lang pod akong paliton nga Jollibee kanang sa bato-bato. Pro burger gihapon og kanang fries gihapon, bro, gihapon Jollibee. Bato-bato lang. O ganahan. Aw, mukha mo pod ko ganahi ana nga color. Gusto na ko Jollibee nga tarong. O Jollibee nga tarong, gusto po nako color na tarong, gusto nako color na tarong. Unsa man na? Di ko musugot. Hindi ka masugot. Ah. Ay, isog-isog na day ka sa ko aron day. Bubot na lang ko ay. Naman kayo mga buang oy. Di burger lang lagi, burger lang. Tarong ang color lagi. Bubot lang ako. Ah, lagi lang. Bubot lang ako. Ay. Ay, ana, dili. Lagi, wag kang sad boy. Palit lagi ta. Tarong na ko sige. Maghilom na ko. Tanaw ko dire. Ikaw na balaan sa i-color naman na. Pwede rainbow, pwede. Sige na. Ano? Tanan, tanan wa. Sanina sa babae wala pa. Kani wala pa. Naku ganahan. Ganahan sa. Naku ganahan ano. Kuan. Kay ikaw murag buong. Murag lipante. Ay, bante ko, Gab. Ha? Ayaw ko. Si Kachoy, friendly fire. Sino ba? Suot na ba? Naku ganahan na. Tanaw na to. Ikaw. Tanaw na to yung kinuluran, guys. Kaunan ako. Huh? Ikaw ba kaunon ta kag bubot? Sige, kaon mo, kaon mo ka na. Palitik ko. Kaunon ta kag spider. Kaon, kaon din na. Kaon dito. Makaon din na. Mamatay ko, may ko Spider-Man. Tu, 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 tu. Ikaw di. Balak di ka. Patason yun ka ba? May mo ko Spider-Man. Patason yun. Gabriel, ni malusog ko. Kay paka patyon man di ko di, pakaonon man di ko spider. Mamatay ang kuya, mamatay. Gusto ka mamatay ko. Ang bula-bula ang maba. Mana ko? Ano ko? Mana ko? Sugot ka. O, pag musugot ka, mukaon ko spider karon, di na dayon ko niyo makita og ugma. Kay matay na ko dito ko sa kakahuyan mamatay. Mag ano na ko ditong bula-bula ko mabanay diri. Ugog ron. Kuya ka sa mo uno na ko. Dili, mamatay gani ko no. Pwede na naman ko masaka, atik-atik. Mamatay ko, mahilom ko sa spider. Kaunon ka na. Mukaon, makakaon ko ana, matay din ko. Ah. Wala na kay kuya. Katawa din, wala na din kay kuya, ganahan di ka gulay kuya. Sige ay, ang load na ko. Ma Ulo na ko bubot na ko. Oy. Alam mo kaya Tinuod na gid ko bubot na gid ako ah. ang sumpa mo sa akin. Bubot na gid ko bubot na kay. Na sige na ba? Oh? Ang ibig mo. Wako ko ba sa lyrics? Sadyang di makakaya. Sige na ba? Ah, let's go. Unong mga kachoy. Kaunon ta kan karon. Sige na, gusto kong color, gusto kong color. Mahuman mo color, mangwan lagi tas. Come on. Vámonos! Vámonos! Una na si Daddy, oh, nabot na si Daddy. Ano? Sige na. Ano na lang ko eh. Sige na, color na gani. Sige, go. Color eh. Kap, Oh, Saan may color nimo? ano? Dili ko. Hindi. Ooh, I'm thinking of. Sige na. Di ko, dili ko. Thank you, pero dili ko. Sige na. Ko, unsay color nimo next? Asa mo koloran? Itudlo para makakolor kag tarong tanawa, asa ka mag-color. Unsa asa nga color imong gusto koloran karon sunod? Itudlo sa. Asa? Kana. O unsa may kung nanaon nimo, unsa may dapat nimo i-color nga color dapitang area. Red. O sige, butang. Na, ara na good. Like orange di ay. Ha? Orange? Ikaw bahala. Red team to, red team. Red team, red team. Ano ba? Blue team. Blue team. Blue man, ng red man to. Green team. Kaunon kag kagang karon. Pakauna ko si Mundalonggan ba? Ya, makaunon kag kagang karon. Makaon, makaon ng kagang gab. Kaunon di ko. Makaon nga rin ano? Makaon, pwede ko makaon anak, makaon. Wala na, itong crab. Ito man. Mana dulu. Silak manok. Hindi na? Bulak nila. Hindi na ba? Na ang color daw wala pa na human adi na ko eh. Hapit na mahuman akong oras ba. Hapit na wala na magsarado na gito ang tindahan ron ba, palit na ko ba. Kay dugi kay human si Gabriel. Ado gaya eh. Sarado na tindahan. Maala mo kaya. Iba, si sad boy ba? Eh! Bulong ko, batik atik kang kagpalugod. I know you. I know you, you know me very much. Ano ba? Di ko gusto nga. Eh, pagkaon ako si Moha, kay bubot lang. Isa ka buok. Isa ka buok bag. Nya, kung mabusog na ka, pagkaonon ka punta ka. Ano? Stroke na ko, gam. Stroke sa imong gingon. Kung ko kasabot yung gingon eh. Ano to yung gingon? Pagkaonon di kag bubot, kung mabusog ka, pagkaonon ka punta ka. Hindi ko niyo po, undang og kaon. Oh, Ug bubot. oh, Mapalitan ko niyo og bubot. oh. Bi palitin ako. Nya na. Hindi na. Inig ko mag-color nimo. So inig human nimo color, wala ko'y paliton para sa imo ha. Kay ikaw mong palit sa kog bubot. Oh, wala po. Sounds like a good. Oh, ay pud ko palit eh. Ha? Di mo ko paliton nimo, ay pud ko palit eh. Di kapalitan og Kuan, palitan mo ko yung magbubot karon kay ingon mo ka. Dili, ingon ko palitan kag bubot pag di nimo tarongon og color color. Pag nindot parehan eh, nindot imong gitarong. Patag burger. Eh, nanindot da. Tarong. Dapat ako ang bugnaw. Ay wala di lang undangon ko ni bunalan ta kapag kumain.